usab kadakong kalampusan sa kampanya batok illegal drugs ang nahimo sa kapulisan sa Tagbilaran City human nasakmit ang kapin 7.4 milyones nga balor sa gituuhang shabu sa malampusong bypass operation sa Barangay Dampas, Tagbilaran City. Sa dugang detalye, ania si Police Staff Sergeant Jonald Avenido. Niadtong Abril 27, 2026, alas 12:56 sa kadlawon, malampusong nasakmit sa kapulisan ang kapin 7.4 milyon nga balor sa gituuhang shabu atol sa bypass operation nga gihimo didto sa Barangay Dampas, Tagbilaran City, Bohol. Sumala sa report, gibanabana ang 1,096.9 grams sa suspected shabu ang narecover sa maong operasyon nga usa na usab kadakong hagit batok sa illegal drug activities dinhi sa dalawigan sa Bohol. Ang operasyon gipanguluhan sa Tagbilaran City Drug Enforcement Unit o CDEU ubo sa pagpanguna ni Police Lieutenant Greg B. Reyes o sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Joey M. Bicoy OIC sa Tagbilaran City Police Station. Kaabag usab sa operasyon ang nagkalain-laing law enforcement units lakip ang RID-7, RPDEU-7, RIDA Tracker Team, PDIG-7, PIU or PDEU-BPPO, Bohol Maritime Police Station o PDEA Bohol Satellite Office. Atol sa operasyon, nadakpan ang duha ka mga suspitsado. Lakip niini ang usa ka 48 anyos nga lalaki nga giila nga high value individual ug usa ka 20 anyos nga lalaki nga gikonsiderar nga street level individual. Ang duha anaa na karon sa kustodiya sa Tagbilaran City Police Station samtang gihikay ang mga kaso batok kanila tungod sa paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang may padayag sa iyang pagdaig si Police Colonel Patricio Cambulod Digay Jr., ang Provincial Director sa Bohol Police Provincial Office, ngadto sa mga operatiba nga nahimong kabahin sa maong kalampusan. Kining dakong operasyon nagpakita nga lig-on ug walay hunong ang kampanya sa BPPO batok illegal drugs. Dili na tutugutan nga madaot ang komunidad tungod sa gidiling droga. Magpadayon kita sa pagserbisyo o pagpanalipod sa matag buhulan. Iauhag usab sa BPPO ang publiko nga magpadayon sa pakigtimbayayong sa kapulisan pinaagi sa pag-report sa mga illegal nga kalihukan aron mapadayon ang kalinaw ug hapsay sa komunidad. Padayon ang Bohol Police Provincial Office sa pagpatuman sa balaod aron mapanilipdan ang kinabuhi ug kaugmaon sa matag buholano. Alang sa dugang balita ug updates, padayon lang sa pagsubay dinhi sa atong Facebook page PNP Bohol. Kini si Police Staff Sergeant Portugalisa naghatag kaninyo sa pinakabagong balita. Bagong PNP para sa bagong Pilipinas, serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman.